Tulon, ito sila kubok. Nag-video! La! Wala ng video ka. Sige na ba? As, diri ka as! Saglas tatay sir. Kini sakay na mo sa inyo hangkoan. Helicopter. Ako na ba? Kasi ko nagpapali mo, ugnana ba sa ugon kay Brasil mabiyaan nga rin na siya jud dinan. Mubalik ko no. Sa mo dai ihatod mo kang papa. Oh, ihatod mo gani po. Ako nagitsatan liman oy nga sakay ra niya. Yes, Linen. Ay, wa man tay klaro Leonel. Diri ka tabangan daw, katara mo sol. Kaya diri ka. Diri tabangan. Ikaw na. Pwede ra sa mama dari lilit. Padak na. Kailan ka ni Didi no? Okay. Si Mia, si pwede mo na mo anak god. Misa lingko dito, dito. Hay look. Dari ka dai. Diri ka look. Tapan tatay gigagmay mo. Pusgan kayo. Ah, sige, diri ka lo. Asa man gyud na si Lucas? Lilit. Oh, dari tabangan. Diri ka kaya diri sa. Kargaduhas kuan eh. Na. Series. Hamen dis kakay. Kuyo grasyan lang mama niya. Sige na, sige na. Dili na as. Tan-aw ni. Awan. Tanaw ka na sa miti si. Buot ni si maglakaw na sa miti. Tubangan ka papa do. Wang anong diri. Naawit ra mo. Ay, ayo ha tuba. Maglakaw ra ta Bernalda oh. Asa kalit bag. Ha? Maglakaw ra ta. Sudra. Hoja ha layo kay ni. Are as. Tapad kang mama. Asan ka diri ka o tapad kang mama? Ah, dun eh. Apa dito ang lola nimo dun eh. Ilang buwan siya. La, makadaog di eh. Ari ka? Sige daw. Manaog ta dito yung nag-asidro. Ari lang kuligid. Ari lang kuligid ba mo? Hello. Say hi. Hi. Agoret dia. Kina, ikaw una lang. Dili. Papa nilula nimo. Dili lagi ka. Ano na dito? Ano magada dong? Gamay na ito. Sige dong. Ay, ilibot mo siya dito. Anak na lang ko para masakit ko yan. Bag na pink ang i-shirt. Pinsun na sila. Unsa man kanang naay nagditugpa di ana? Kay bitcho. Nakaon na. Hi. Guys, nami dari sa dagat. Nindot kayong view sa dagat. Kumakauban. Tara sila. Hoy. Ito may padulong sa Antipolo. Layo kaya mong gilakawan. Kanan sa bangus. Di naman nagkukot. Sa ilaw man ni ba? Maglutaw ra man eh. Nara si Julie. Ug si Justin. Hey, mga anak tanawa ka mo gahabilin daan do. Tara. Maligo to ra si Justin, basta na. Narami guys, ari ni mi mga algo. Yeah, do daddy Roche. Kaman. Ano naman na? Like, asa di si Ate Mia di ay.
Ilelet ah. Nga ba? Di ba ya? Unsay giali dai diha? Pukot? Ya, saan man pag konsisda? Pagpundo dire. Unya ra na pakaligo akin mo pay pagabutan na. Dadan na nga ri oy. Yeah. Palit mo ginamos ka. Ambot asay na maligya pa sinadha. Order is bye-bye. Ha? Kani gid si Mia gyud. Ano man? Diri bye-bye ba? Basin na baligya. Dari ra mo agi. Diri lang guri laro day. Nade ay. Kaya. Hindi man ka maminaw eh. Gahi apod ni mo eh. Gahi kay ka kay di jud ka maminaw. Sige na kay, please. Kylie. Puliton kag papulgam ni. Sige, magpalit og bubble gum ini guman. Sige na. Nikuyog de ka ang kuliman de. Wala. Oh, wala de. Amo sa mga nakita hindi makan di man ato adi ani. God, correct. Ugan gay kay ni. Tagbo ka. Maadto ra ba ni Slaud? Dagan di ba ni? Kina ka maadto ni Glaud. Double na pa. Wala may pag ipapalit ito sila soft drinks kuan ginamos raman da ito. Nagutol motor pag ginamos hindi pa ni. Wala ay. Ato sila sa karuda. Naara man ang kuan diha yawe gibilin mang Mia. Banati. Si Mildros kapin in siya 4 ra. 4 ra man daw na. Abi na ko 4 ra gyud na tanan. Unsa ni magaypin niya? Right, ang suka oh. Oh ay sila na nga oh. Siksiha ah. Nagdali ka kuan? Daghang kay Ha? ra kanyo ha. Nagdali ka Simpson? Ilang mata. Pinalurat. Pinalurat ang mata. Uy, wala na nagbantay nila dito. Kani lagi ha buha ba? Pagawa sa magsusbe kay dadon dito ko no. Bugi na diha. Apay pansit. Mia pa kauna ang tubo eh. Bidin. Agoy. Sus ginawa ko ning kuhaan nil. Pawog, ngisi-ngisi. Og unsa ni nil? Timbungan. Out. Singan? Puliso, timbungan. Klase niya pa na timbungan. Bungot, good fish ba? Bungot ay. Nabungot mo lawi-lawi. Ano unsa na? Oh, igo pa na. Wala ninyo dito ang tuba. Sus, tuba. Nadaot ang tuba. Bukan to baingon. Ano ba itong dandon? Kung gibili na ito tuyo. Manang di man sa picture. Nya.